adlaw. Gibarugan sa Department of Public Works and Highways kung DPWH Region 11 nga nagpabiling prioridad nila ang pag-acquire sa mga propiedad nga maigo sa nagpadayong konstruksyon sa Maa magtuod flyover sa Davao City. Mukabat sa 12 pa ka mga propiedad ang kinahanglan nga maangkon. Sa DPWH aron nga mahatagan sila og notice to proceed sa mong proyekto. Apan upat ka propiedad ang prioridad nila karon nga maangkon. Gilangkuban kini sa duha ka real estate companies, usa ka gasoline station ug usa ka luna sa pribadong individual. Sa karon padayon ang negosasyon niini ug ang paghupot requirement sa road nawagan sab ang buhatan sa mga telecommunication ug utility companies sa pagkooperar kanila alang sa pag-relocate sa mga poste nga maigo sa mong proyekto. Sa ulahing dato sa DPWH, nasa 82.5% na ang completion rate sa Maa Magtuod Flyover Project. Gipondohan kini og kapin 2 billion pesos kun nasa kapin 1.6 billion ang gialokar sa civil works ug ang nabilin nga pondo gialokar alang sa pag-atiman sa road rantaw proyekto sa 27. Formal na nga gi-turnover niadtong Agosto 4 ning tuiga ang indigenous people sa barangay mid nga proyekto sa National Housing Authority kon NHA. Kun asa usa ka gatos ka pamilyang IP sa Midsayap ang nakaduat sa lig-on, luwas ug maayong mga balay. 20 million pesos sumala pa ang pondo nga gigamit alang sa pagtukod sa mga housing units. Din kapin 4 million pesos ang gihanyag sa lokal nga kagamhanan sa Midsayap alang sa land development ug sa pagtukod sa slope protection aron nga masiguro ang kaluwasan ug kalig-on sa lugar. Gipadayag sab sa mga benepisyaryo ang dakong pagpasalamat sa bagong oportunidad nga ilang nadawat. Ug mo kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.